Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Unsa may nahitabo na ko ni kay? Gisagpa man ka ni Toto, Lola. Nat! Unsa? Gisagpa ko sa kong apa? Mao nang imo nakita sa umaabot? O, Lola. Unya, nagsigig katawa si Toto. Og imo siyang kihangop. Pero, iyak ang gisagpa. Oh, wag ibatasan ning apo ha. Musukol na nako ang akong apo sa umaabot. Oh, kawag ko'y batasan niya. O, Lola. Makapahibong ko nga nagisagpa ka ni Toto. Oh, nalisuan na tingali sa iyong una-una si Toto tungod sa kahadlok. Di mahadlok ang akong apo. Isog to. Tarantado lang. Utro po ka, Andoy na. Tigawang, direk na pita. Ah, Sabi na! Ay, nag-ibundak na tiguang ha! Sakaran ko na pugaran mo ron. Ay. Lola, lakaw na. Kay miibot nagsundang ang sundawa. Dali na, Andoy. Ay, napagsupak-supak diya sa mga sundaw. Nga nung madaay ko nga latag tiguang. Kaya tinuod man sa dali na. Dali na. Ay, Rosa. Nayabag naman ang tiguan nga. Dili lang unta matino ng akong mga nakita. Oh. Makaluluoy kayo sa tatay Andoy sa akong nakita. nga naman day. Unsa man day imong nakita sa maabot ha? Kang tatay nimo. Nagpasan siya dakong bato. O gilatigo siya sa sundawa. Oh, unsa? Og si Lola, gikatawan ni Toto og gisagpa. Oh, yabagon to si Toto. Makahimo gid siya sa pagpasakit sa iyang lula. Komedyante lang si Toto. Pero, imposible mo nga makahimo siya sa pagpasakit siyang apuhan. Pinangga kaayo niya si Lola Igi. Kumusta ka na? Kana. Mao ka na ang angay mong buhaton. Magmalipayon ka. Ani ana ang lumay nga akong gisaad nimo. Dali! Sunod ka na ko, Toto! Ay, mga tigawang babae, direk na pita. Nga naman ni, oy, sige matagbalhin-balhin. Ang tigawang lalaki, direk na pita. Lakaw dito, Andoy, ikaw. Magbuwag-buwag na ta. Ay, mas maay pa. Ang mga batanong lalaki, aray mo direk na pita. Dire ang batanong lalaki. Uy, magkabuwag ta ini ni kay. Kinahanglan sundo nimo ang mga mando sa sundaw. Ah, May sakit ko. Mahimong mo pa, huway. Ang kalang masakit doon, idamog sa suma, sa mga baya. Badya. Dili. Kinahanglan mapugdan sila. Pernas, ug niya mga sundaw sa pagpatay sa mga masakiton. ni kay? Ayaw! Kigoyod na nila mga masakiton. Pernas, ipakita ka rin ng imong gahom. Unsa man ni? Dili. Itampog tigit sa suba ang mga masakiton. Perlas, tabangi sila! Wala lang. Oh, sorry. Oh, Linog. Elmo, naglinog! Ni kay, arita diri. Dali. Oh, Elmo! Gunit ako. Dali. Ayaw! Dili pa ko gusto makakita sa mahitabo ni mo. Oh, unsa? Miliyog ang yuta! Hala, naglinog! Dagan mo, mga naglinog! Linog, pagusa! Kala, timing kaya! Bulkan dahil nakaingon sa paglinog! Anong malipayon siya? Gaywa man mag-uol! Pangitao na tos ni Kay, kaya manguyam na ko ni Kay! Oh!
manguyab na ko ni Nikay. Pangitaon ako si Nikay! Dali! Pangitaon na to ka ng ikay! Dali. Nahunong na ang lino. Uy! Nahunong na ang linog! Maayo kay nahunong na ang lino! Mauna karon ang panahon Ah. nga magpili og mga ulipon. Dali kamo. Pili tagulipon! Sunod kamo kanako sa balkon. Balkon na. Dali na! Toto! Sunod ko ni mo ang tigdi. Salamat ka nahunong ng inok. Ikaw bang nagmula sa linog, di kay? Ambot. Wa ka makasiguro? Di kay nahadlo ko. Anilang ko sa imong dool kay nabungkag naman dito ang among linya. Sige, salit di si Lola Elmo. Diri ka sa kong loyo. Lola, Ay, ako. Ay, salipis ako ninyo. Adi ka sa kuloyo, maglinya ta. oh, Uy, Naay may gawas sa ibabaw nga balkon. mura man naghari. hari gina. Kay, doon ako si Corona, oh. Uy, nasa kilid niya ang bruha. Oh, si Toto! Oh, uy, Si Toto! Salamat! Salamat ikaw kay buhi pag yun na yung akong apo. Buhi pag yun na si Toto! ganang buhi pa man ang kulokoy nga toto. Toto! Hilom na. Ayaw pagtingog. Paabuto na nato ang sunod nga mahitabo. Murag dunay dili husto sa sitwasyon karon. Tanawa si Toto. Uy, hala, nagsigi na siya ngisi. Malipayon kay siya, oh. Wa na. Kulokoy naging tanawon si Toto, oh. Lahi ang iyang lihok karon. Ay, wa naman na siya buot, uy. Nagsigi naman siya ngisi. Nalipay na siya nga wa sa patya. Mo na akong pangagpas. May problema siya. Mga bago kong ulipon, pamati kamo. Pamati mo! Uy, Wa siyang kaugalingon si Toto. Naara siya sa iyong kagalingon ni kay. Pero mitukar gyud ang iyang pagkaamaw. Ay, nagpakaroon ingnon lang na siya. uy, sa akong tanaw, no? Murag, nabuang naman nas tutok. Ang ikaw rin mabuang andoy. Ang mga batalong babay, pagapilian. Mga batanon! Pilian! Karon dayon, Karoon dayon! ang mga lalaki magsugod na sa pagtrabaho. Lalaki, sugod na trabaho! Trabaho! Ang mga tiguang sa lutuanan, Tiguang! Lutuanan! Nikay, naunsa naman tao na si Toto. Tabangin daw si Toto, Nikay. Ayaw ka bala ka, Lola. Nagkunahon akong paagi. Di kay, ay mikalimti. Ay, ari. Ay. Oh, lagi. Anong bao lagi mi? Tuwa na sila si Tatay Andoy ug Elmo. Gipasugod ang trabaho. Oh, lagi. Wal sami ka to. Natinuod ang akong huna-huna. Nahimong kargador si Tatay Andoy. Ingon man sab si Elmo. Patigawan sa lutuanan. Toto! Ato ako sa lutuanan! pasak Dili. ka ng tiguang. Dili. Pasako nila si Lola. Aray! Ayaw lang kong bunlot, adong. Agay, aray. Mamunlot man ka, oy! Ano ka? Nasabtan, takasabot. Ay, ayaw lang kong bunlot, kay baso kabol ko. Sakitaw kaya ko tuhod. Agay, ranas na doon. Toto, apo ko. Salamat ka nagkita na taong tatlo. Dad! Agay. Apo ka! Ganong gisag pa man ko na mo! Agay! Naman na nga, nagsige na magapanagpa. Duta na parasura ni. Oy, di mal kang apuhan ka, Toto, nayabag na ka. Apuhan ko ni mo niya, magisag pa ko ni mo. Kapila na ka nisag pa na ko. Ako magunti magsisag pa ni mo, gan. Ano na bal? Agay! Igo! Ano na bali naman ito? To, wala ka makailan ako, to. Anong imo magkusigsag pa, to? Nagalimot ka, apuhan ko. Unsa man ang kibuhat ni Toto? Gipasakitan niya si Lola. Toto! Pununga ka na! Kisa ka ng misindi.
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!